Hi mga kapubri. Namasura ko mga kapubri. Kaya akong ihatag sa mga pubri sad. Dito namasura ko dito sa Hinuayo. Di ko mauwo ingon mauwo mo may ngawat ko no. Mingon mo na unsan mas ate eh. Oy. Wala ko na ngawat na masura ko. Wala na ngawat na masura ra. Ngano man kasosyal gani sa namasura diri. Kay nakapantalon pa ka. Tapos kuan sa una mamasura gay ko sa bata pa nga magdakog sakom huwag lata. Di jud ko mauwaw ako jud ni istorya akong unsa ko. Di jud ko ingong plastic nga pagkatao tinuod ba ya na mga kapubri. Kita mo ani wa may plastic so ako na lang giputos og t-shirt na masura lagi ko. Tinuod bitaw na masura ko agay kabilat. Bugat mapuloy. Ako na lang gihigot diri kay na masura ang pobreng uyamot. Hay. Naglakaw ko mga kapobre, gikan ko dito na masura bitaw ko tanaw akong basura. Masura mo ko mga sinina. Pero di ko dingo kagandahan pero okay ra. Kaysa nang palito nimo. Padung na ko uli. Sa mua, naglakaw ko. Na masura taong ko og mga sinina. Pare ako hatag sa mga kapobre. Uban nilang ko niya ha. Nabot na sa mua. Ako masusik niya. Ikan ta po namasura lagi ko. Pamukita na ko. Namasura ko. Namakubasura dito. Oh. Namasura dito ko. Gikan ko namasura. Dihala mo eh. Salamat sa iyong pag-watching na ako. Abot na ko sa balay. Gikan ko na masura lagi.